Guys, happy Sunday! Day 2 na sadta sa kampanya sa Team Nograles. Day 2 nila, March 29, 2025. Nag-start ilang adlaw mga higala sa handshaking sa barangay sa Agdao. Nakipag-handshake sila sa mga tao dito, nakipaghimamat. Importante ni handshaking guys. Kabalo man ta, diba, di rin ito makita kung sa kasinsero mga politiko nga didagan. Pag handshake ta sa ila or muhagda sa ila, makita na ito kung nag-plastic ba na sila. So Attorney Carlo Nograles ilubanan sa iyang mga linyada sa 2nd District nga gilangkuban sa congressman nato diha. Incoming congressman si 2nd District Councilor Javi Garcia Campos ug ilang mga konsehales diha si Pau Salvador, si Banson ug ato pang isa ug ang atong Vice Mayor kauban gyapon si Doc Bernie Alaag nagipag handshaking sila gahapon Saturday sa buntag diha. Swerte ditong nag-handshake nila. Diha sa Barangay Agdao. Pagkahuman nag-interview si Attorney Carlos sa JXGO, isa sa mga sikat nga radyo diri sa Davao City. Ug pagkaud to guys, ang Team Nograles ni pasaka sila bukid adto sila pakibato dito sila nagrally. Ug pagkagabi kani wala na ako natuan, sayang kaayo gusto jud ta ko mato kay lingaw din mo to rally guys. So kay aside sa mga jingles makabalo to sa mga plataporma ba unsay ma-offer sa mga kandidato mao na importante gud. Ang election di man na siya daotay, di man siya mag-issue-issue. Ang importante ana kinsay makahatag sa atong mga plataporma unsay mga problema nato ba unsay mga solution mahatag nila ba mao man ang election choice man na di ba di na siya about daotay unsay kuan niya ana siya ang plataporma og sa 2nd day guys gipahigayon ang rally sa Team Nograles sa Grabahan sa Matina Crossing. Karang Grabahan at mga Sandawa at na siya so pahigayon sila rally dito last night Saturday evening oga. Sa rally, daghay na nabutyag si Atty. Carlo Nograles ang atong incoming mayor sa Davao City. Isa sa yung mga nabutyag guys. Monday, Tuesday himuunyag People's Day ang City Hall. Yes, yo. A breath of fresh air, di ba lingaw kay na maminaw ana nga kitang mga ordinaryong tao makaadto ta sa City Hall, atong iyagyag dito sa mga problema sa atong lugar, di ba? Ug mahatag solusyonan dayon mo ba kailangan guys open yun na City Hall dapat di ni say dapat ginag-close dapat na di ang mayor para pag moadto ka natay problema taga-asa ka marilog ba ka buda makibato mahatag ang solusyon ug mo ka ng plano ni Atty. Carlo Nograles so katong mga gusto nga makaadto City Hall ma-resolve lang mga problema arap na kinsa mo atong ibutuhan ay lain Atty. Carlo Nograles na to for mayor o gahimuna niya ang People's Day sa City Hall Monday and Tuesday ug kanin po importante guys Wednesday until Friday mo to sa mga barangay sa Davao City 100 dito barangay yan ang libuton kanais ana dalo ni serbisyo nga pwede mahatag City Hall sa may mahatag nga serbisyo City Hall of course medical mission veterinary legal siguro sa City Legal Office tanan nga serbisyo